Kaniabot taga Valencia ug taga Cebu. Taga Cebu na din eh. Kaya ka man Cebu nadato na kagbalik eh. Katurang adlaw. Katurang si Mana. Dato man jud ka im. Katurang. Hindi, alami ako ng wala jud ko kasaway yung para si mong kinabuhi im nga serban. Ay. Na ba serban? Dai, darag imong nga sinina dai. Yan si dito si Jang Yaya. Hamag mong mga bulingan nga sinina dai kayang labhan. Nga nabito no? Sa buka. Uy nga nabito. Yoy, butang na nas labunon. Dakwaon dyan, nagkuhan, tok-tok na pa sa rom. Darag imong sinina dai. Nga nabito ko tong dito ko. Oh, hindi, enter ko man si Jaday. Isa yung gustong snack dai. Sabak. Lami ang gana. Mao na lang ni. Aba na ni kagamay gidadi ay. Tos, mo do. Haka di man. Lami ka jug feeling sa nga na sir Bano. Nagdapag yun ay. Kagamay ka di ay. Eh, nasunod. Dili cook na. Ano ito? Mitas na. So, kung nung tigil. Ano na bukod kasi buim? Ganan na dan sa hawas. Ay, di ba? Butangin. Tigil. Karoon ng tigil. Tigil. Tanto na. Lisum-lis lang ka. Dalagi ka makaon nga na kay Kaon nang gukuglisos ng galit. Di ba nita mga daan? kanang ay kuan man ka kanang rich kid. Pwede mo Alam mi man. Ha? Gipanitan na ni. Pero pwede mo pa brown. Ibuwad man yung panitan. E pa lang. Rich kid mo guna si Amy. Katurang adlaw. Katurang si Mana. Hindi, mo sa may mong gipamarajig ni Coco im dito. Pag grocery ko. Nay. Gusto ko na. Nasa prado. Sakatok. Nasa dilo. Kung ako pa nakamati. Pag sa prado, madalas naman na alas 3. Hindi. Mo kaning kaon og itulyo kan. Wa. Sa akin Pag grocery ako. Ay, kagilin. Parang nata ni Ali kay Hindi, hilak si Coco paglargan nimo. Natuog man. Tamanis. Nagulto Akong siya. buing na nga Tuesday pa kumala ko. Pag Lunes nilakaw na ko. Init na rin. Hindi yung tawag nimo. Di asa man kaya ko si Boha. Si Bubol. Si Boha yung buhol. Para bisa. Na nagdasiyag kuwok lami ra ba di hyper bang ko. Wala ka ba ni sung mama kan dugay ka. Kami gimana? Ha? Masih kita terus dulu. Na. Mani mga taos family house ug na maabot. Gasahan nagpapay. Para magkabilang ko po yung enda. Tubig ba ako? Di ako dia. May favorite ni tatay. Isa nga dali tay. E pa nay, may cook ay. Isa nga dali tay. Ha? Kopya. Kopya. Imagine na ano na isnakon pan. Lalapay pansit. Tatay na isak na. Namorado ka tong Di mo rin kaglabuntas to eh. Nasa nabuntas. Ay guys, ano sa manang naong karang matiguang na. Mira, nang yuli. Yuli na sigo kay reject na. Ano na? Natiguang dekarte. Ako. Kasi yung Hindi natiguang. ko yung isterilis mo ito pangari-ari. Mas bata pa still niya. Kaya naniwang ka tina. Problema ka. Ako ka nauliulian naman ko. Kaya sige na kong panungkab. Kana gyud ko kay naniwang ko man sa kay tuwang gamas na na-stress kung mutirti. Hilak-hilak siya. Ako po. Stress yan. Ako po. Dugo-dugo ko niyang baba. Palabi, lupig laman tang Sara. Wag ni Sara hilak. Iko si Mario na preso dyan na hilak-hilak kay pero si Duterte hilak-hilak ka na. Lugoy kayo siya. Nung muna siya Ako po. Ako po. Iya ko sa kato ako si Duterte Bitog na magututi. Nagkarkar gali si Zack ang tunaw ito. Rodrigo, ano kay Kadua hilak mo gabi eh. Ako po. Ito ko Hindi siya ako na. itog. Sugun-sun na. Dito kagabi yung Ito ko itog. siya. Tanaw ko. Sige sa to pang luha. Ito tanaw ni Zack. Ako po. Tanaw. Luwi lagi. Luwi po. Bugutsin ta na ako. Ginagtaglay ko gabi. Pagaman nga nung bako Ano ba mga yung birthday na ba? Jutsu nga to? Jutsu. Ha? Yung birthday. Im. Ay, ikaw na kayo lakain? Lugoy kayo. Ako kagwanta. Kung hindi.
Malin. Kailan pagkain? Ah. Halos masiguro tanan ako lagi gabi eh. Beng, kaya sampurado, Beng. Bis kay matug na kog sadyo. Nagpaabot jud ko ba? Para ako live, ko comment. Ay ko comment sa live. Ako wa jud ko wa ko ni kuano ako nito slide na masar ako sa kuan pero pagkakita nas kadtong naglisid sa istorya wala ko ning tuwas. Hila ko. Best na po. Hidam ko sa ospital mo. Katong una bitag gyari si Ja, harangilak na dito sa taas na luwi manggod ko kay katong ningon si Ja nga lakaw na mo dada ng bata nga bitaw. Naluwi ko dito. Sa ate, kuya sa ate kay nagniwang kay. Bisa ko hilak ng Duterte. Kasi na Princess Mario hilak ka. Si Duterte hilak ka. Aran luwi jud pud nay. Natiguang mo. Naluwi ko ba nakanan ako nga. Si tatay Si tatay nga to ba. Nga nga naman nga napan. Pero nalipay ko karon ka na marisay ka uban. Na marisay ka ng bodyguard. Naaoy. Naa. Pag na si Ja. Abi jud ko kanang nay solo jud siya bawa di nagkuan ni Ja. Naman di ay. Mo kampante na ko. Ang isa nga duko. To Dubai. No na napiktuhan nag mga kuan ra supporter ag kagaling ng anak wa magaling hilak. Uy. Isag si Ja. Wa. Kita. Ani nga man si Ja nga. Abal magkapo. Kita kan isa ang kon ba isa Isa si Ja. Kuto ko ina. Hilak dyan na. Isa ba taong din na. Hilak lingkon kung naman. Magkawagan ni may maluto. Busog ko. Nayo pa dyan napakan Sa magbusog ni kaya gikanda ni kanding. Ay, ganina ko to. Di, sa kuan, Kanding sa ubay. ubay. Gusto na ko kanding Isus. Kundi sa Kako dito sa kanding, Sa kako kanding. sayang manok. Ni asgaw ni. Kana na. Kanding nga. Ah, subay mo. Dili ta. Kandi ka kanding yun. Kada sampura. Og mangulong dudok imong mitursan ko na ko mitursan di apli boda. Tama ni bata. Dito ko bitapok ka. Dito ko ko. Dito nga magbuhat akong sagot. Kasi may kagulang na napakanan ko no. Doon napakanan na kining tampok na kasi po. Ay, napansin na. Na dito. Wow. Kay si Nerva na nga dito. Kago na dito si Ja. Kaya pwede serban. Ha? Isa? Ano nang giyanad ng mga bata hindi na mag-serve kay. Ito naman may mga magtawag o magtagahin ng tagalaba. Ako naman ay nagmata ni Ja. Luto sa dang suwa. Kamao na kain. Ah, magluto. Yan. Ay, Ito ang katag maminsan na. Hello, sipat ko si Ja. Kinala sa sisang nga makahibaw. Kaya magkanta nga magsisira ng simba ko. Di ko Bako. nga ba kayo, di ba? Kamo na sa dunga, nagkabuntag. Kamao kaglabaim. Kamo na ba Laba, may ko silang Mario ilang tanang sanina. Itong operahan ko, laban. Mara ni kay kamao naman dito. Buhay nila kan tao. Buhay naman eh. Mabuhay ni siya magluto. Tuloy nga maka si Jan lamang kamao dito Mao man. dito. Si Bengbeng arasin ko bakod dengan. May sugod di. Luto. Mao ni tuluan kay mao lagi nganingan di Cebu. Nganingan di Cebu. Bis kay si Nerva. Isang merinda serban. Hindi man pwede nga nga ni Lisbohol kay dahil naman dyan kinabuhis bohol. Yung parang kinabuhis sa Agoy di ka Serban na ni. Ulis si Boy. Isang adlaw, bako, koy. Ulis si Boy kay Serban ka na. Hilak si Jack. Usang adlaw, katong tungas ang gabi, bako, koy. Nakita mo yung usak. Halati, nagniwang ka tinakabawas ko te ako na ulian na. Parang kusog-kusog. Ngano palabi sila kilat ni Duterte. Di, alam bupin na. Tinawa na po na. Ay, kaniwang. Niwang ka te. So salamat din ni Ate Flor kay nagasa si Ja og may snack. Na dapat di siya daang pansit. Nguli na sila. Iduha pa siya nagdungan. Remix. Ning blue magimong roses. Ano nang bilalin? Isang ko nga mating isa ang gibalin daw sa kablo. Naduha first time nagdungan. Dato ay kay daghang kadyong kuan ba padung mo bloom na. Tutulak ka dahil kaya video ko. Yan. Di ba? Nasa mo kakawas? Dapat ay dito, matakbo.
Hitong kulor. Sakit lagi. Muli nag-among dato. Ay, bahor ba ko ihim. Kumutan ni malita. Daw ako naligo ron. Wala ba daw? Oh. Nay short, nay ikaw naman nga. Nay teko. Na, di na marang ni Manang. Na, nandiyan taon rin. Isun palitin sa taon na ninyo. Sama. Ha? Short pulikat. Short nga? Short ang laki. Manong. Oh, para sa seafood. Wala short. Hey, pangpit joy. 60. Bagmay. Pagkusin ako ng bati, hapo. Amay ko. Ay ko. Ninda sa atin taon di ah. Kapag sa Nina, ha? Laos na. Di, Wala, mura sabi. og coat. Oo, himo Oh. lang jacket. Ito, harap ko sila. Gilo. Yellow green. Oh, sure. Asa ka to karo? Si Kwan Bito to, si Rila. Asa lagi to? Bogi kan surutos, namatay. Namatay nga. Lisir. Gilisir. Ilisir. So, Amalit sa mo dia. namatay na. Pagwapa. Da. Dapo yung kay Ukay. Namatay si Manang Mamumin. Okay mo kali. Katong shampoo kay din na kamukuhan. Di mo na ko shampoo lagi ni. Narang nagtantrums. Bugno ko. Bawo nga ning kalit malaman si Jang pangaway. Mahilabti. Najitay mainga na si Jang. Grabe jud, gisang bunutan ko. Nga naman to, isa may imong gibate, nga nang imong kong gipasakitan. Ha? Nga no? Nga no, Aliana, hararabas yung sakita yan. Tama. Dahil ka mga dugpasaylo na, ha? Nakuri na. Harabas sakita, ha? Mga braso. Samad-samad ko. Nga naman to? Nga no? Tubag. Nga, nabay mga guys, ha? Ibas jud mga guys nga nung nagmukong pasakitan. Unsa? Unsa wa ka daw sa mga papa ako day mong pasakitan. Ha? Ado na jud tutruha daya. Grabe sakit ay mong gibuhat na. Madugaling kay wa ka mabidyuhi. Lakaw ko. Lako na. Dahil, pangadyo sa mga guys. Sorry, dali. Sorry guys. Dala tubag sa kamera. Sorry guys. Magbinutan lagi. Di lagi magpasakit. Yada ko skuan guys. Kamutian. Ay, nangamutis na na. Ako asagdak ko. Namutis nanay. Ako nagbanuban ra. Das na nakakwas na nagdak ko dia. Kuaning kamutiana. Wa mo adyon na no. Banto ko nagjuta mo nang di ka jud nagagunod. Tagsara na ang gagmay. So guys, good morning. Nagluto din ko buwad o itlog para sa sudan sa pamahaw. Nagatang din kog isda o pa may ning agi. So kani sa lamang giluto. Guys, ang simba magudmi guys. Lamig mo simba mi guys kay na magwisan dis ko lang kuan guys simba guys. Tag di mas bimpim mo kan simba guys pa. Wani sa ko ka kay naligo ko kudaan ay mo simba mo kani mi guys. Paon mo kuyatan guys. Simba. Yes! Ayun sa nga nata diri kay mga maadong tao ta. Nata diri karon aron ang simba ug atong ihalad natong kabalin mo ngadto sa Ginoo. Yes! So, kung sa may mga sitwasyon nato sa atong panimalay, ato sa nang ilabay kay aron maka-concentrate ta sa pagdahig salamat ngadto sa atong buhig na Dios. Amen. At ate dahil welcome pagbalik ang atong igsoon ng bakasyon.
karon na ay balik na grasya sa Ginoo. So ni Sister Lisa, si Brother Kabin, ako palapakan. Ginoo sa inyo kay balik ka. Salamat sa Ginoo. Sa Monday po, dato pong i-welcome pagbalik si Sister Mani. Ang muta po din nila. Salamat sa Ginoo kay nagkaroon natin ikauban. Magkait kang tinutanayin kay ang Ginoo atin siyang kasalamatan kung sa'yo ibuhat sa atong kinabuhi. Kay sitang tanan, Wajita niya pasagdi, kita magtinihik sa pagdaig. Ngayon ang worship team nga lukso na pinabungka. Ating warm up, lukso tatatulo para madasi. Count, 1, 2, 3, lukso tatulo. 1, 2, 3. Sige, praise the Lord. Kaya balihog ko ko ang dihay. Dako sa Katapang. I love you with the love of the Lord. So, Mata na rin ihatag sa worship team. So, good. Kapailin na ba ang tanan? Ano ba na itong talingkod? Tanan ba nakasinati sa presensya sa Ginoo? So, grabe no? Grabe din ang flow sa Holy Spirit. Kay, grabe, maski ako nakasinati po nga. Grabe din, nagkapanglihot ang Walang Espiritu sa Ginoo. So, karon atong isunod ang kuan. Pagpadayag sa kadaugan. So, kinsa man tong, so, kita mo siguro tanan, nadyo tayo mga kadaugan, kasi manaha. So, kinsa may una ang padayag. Sa aking tawag si Sister Lisa, kay Mama Judy, kaya si Mama Judy natin sa testify sa iwan sa Ginoo sa kinabuhi. Sa atong parang si Lisa, good morning! Sabi ito, no, grabe ang gugma sa Ginoo. Bisan pa man, kita naman dyan tayo pinagdaanan, no, pero grabe ang Ginoo ba? Ang Ginoo sa GILDGS buhay dyan. Amen. Nadyo siya. Ay nasinatay dyan na now. Ang una din no, dyan na kawangon. Kagawang kadaugan. Especially nga karon napatay kagawang isuon. Amen. Kay grabe dyan. Sukad sa isang man ko'y gihimo sa Ginoo ba nga instrumento para makailako sa Ginoo. Si Jadon ni, kaya di pa tungkol di dyan nga siya gigamit. Di mo na makaila. Asa ka ko ron. Pero grabe, grasya sa Ginoo, sugad na ingato ba na, bakasyon lagi. Wa joy, time, way gabi, way buluhaton, way domingo, nga di ko mahilak sa Ginoo, Lord. Ang tao nga imong gigamit nga nakaila mo ni mo, isa ka, no, Lord. Asam na siya, asam ka yung napita. Pang-istoryahin na Lord, ay nung dumi siya, iusan mo sa Ginoo. Kaya ko sa Lord, mabalik ka gamit sa ako. Grabe na ako kalipay. Nahanad siya ka ron. Mga dati, dyan tabo give up. Na may atong mga igsoon, na may sa atong pamilya, nga nakauban na to, pero nawa sila ba? Pero ayaw lang dyan kundang gampo sa Ginoo. Ihatag na dyan na niya. Grabe dyan ang kalipay nga wala na ko gi-expect ba. Wala, di ko ka sabot, di ko ka explain. Nanayon ko ganina, Lord. Grabe ang hard karon nga araman yung libayan na Lord, na di na masabot, na wala ko kahilakon. Ngayon lang surprise.
mo di ay kay nisimba dahil si Diyan. Grabe Diyan, ang grasya sa Ginoo. Di lang Diyan tamundang. Amen. O ikaduha di ay katunay. Pagka-Biyernes, nagtangko Diyan ko na ingon ang Ginoo na sugad karon makakita ka sa espirituhan ng mga mata. Ay ko nga, mo to nakamata ko katong pag-house church. Grabe Diyan ang gipray ni Uncle John. Ayan sa Diyan nga, I declare, sugod karon makakita ka sa espirituhan ng mga mata. O grabe, glory to God. Grabe ang Ginoo, nakakita ko karon gipakita jud ko ni Diyan. Bahalag mo ingon mo na ho ganina nga na naubiran. Nakita jud na ho na jud ang angel of the Lord nga arang naghanang mata nga naging ana jud dari sa lujo ni pastora o nakita jud ko kanang siga bitaw nakalayo nga kana bitaw may damdag Holy Spirit. Naingon jud ko grabe jud dear Lord na jud ka naguban. Nakita jud na o katong ning parok ko dire nakita na ho si Uncle John sa Ate Anaan, si Kuya Jaime, si Ate Alma. Bisa nagawig so nakita na ho. Ngalinga na katong Holy Spirit, minato nila, grabe ang Ginoo. Labi na sa mga worship team, nakita ko na ho. Nga katong, murag kalayo, walang kawasang kamot. Naingatan nila, ay ko grabe Lord, naadog ka. Wala grabe dyan, ang ipasinate sa Ginoo na, bisan makasasala ko, accept ko, grabe kong sala nga nabuhat sa Ginoo. Grabe kong gibuhat nga di maayo nakita na sa Ginoo, pero isa ra dyan ang gihin sa Ginoo Lord. Sayon kag kun sa kinsa ko, agaw kasi mapinubsanon. Gi-accept jud ako Lord. Unsa ko ka makasasala, nakita nimo hugaw ko Lord. Ug wala nadayag jud na sa mga tao Lord. Di ko mauwaw tungod kani dawat kinahang bisan og unsa pa ko. Mga kining tanan jud grabe grasya sa Ginoo makaingon jud ko. O grabe ang gisulti sa Ginoo ganina pagbasa ng Bible. Ingon siya, kung tinuod ka nga kung tinuod ka nga, kung tinunan, andam ka, mupasan sa imong cross, kung tento ko nila. Grabe, Lord, bisa sa tanan, ang ipinagdaanan, Lord. Pero pagtayog sa kong kagalingon, ang kasing-kasing kitandog, but Lord, still, gihapon ko, nga ka na ako, ni parang tungod kay naa ka, mga makaingon dyan ko. Dire sa GILDP, nag-uban ko Ginoo. Amen. Di ka tagitaw, anak ta, di dyan tamawa. Kaya ang Ginoo, nag-uban dyan na ni ministry nga, mura ni silbi the blood of Jesus, ang bumula ng yawa. So, grabe no, ang gahom sa Ginoo. Kita po dito tayo magpakawas paglaong para sa natin ni Sister Lisa nga abi ni Diyan di na mabalik sa yung suon pero gara dito na digingan nga na di one day basta dito mundang sa Amen. pag-ampo ihatag din na sa Ginoo. Isa nang libre ni mo. Kinsa? Pinangga ko rin sila.